Diretsahan na. Kung mupay ka gatas, labi nga tagbukid, bunakid. Wow! Ang bawat bata sa kalibutan, may batasan, may langsikaran. Bunakid, gatas pambukid. Buhok na skilid. Diretsahan na. Kung mupalit mo kapistik, ayaw ng kapistik, kipait kayo. Kung mupalit mo kape, kape sino? Kay kape, sinunog, labaw bang pait. Thank you. Kung mopalit kag Diyos, kana 8 o'clock, ay imnag alas 9, 8 o'clock gani. Thank you. Nice. Mupalit gyud mo close up. Ay nang kulgit. Close up gani, di kulgit. Thank you. Sakto gid ah. Kung mapalit mo sa tindahan, palit mo og ice. Kaya ang ice, mahilis. Sama sa kung gugma niya, nagkahilis na.